Maayong buntag, mga kabesyo. Karon ding adlaw kay Friday. So, day off kasagaran diri. So karon ko nagmata. Dugay nagmata. Basta Friday, pwede ra ka dugay magmata. So, karon adlaw unsa may angay buhaton kun dili maglipyo. So, karon na ako diri galingkod sa amo ang mga tanom tapita. So, manhi sa balay nami mga tanom pero narasulod sa balay wala na akong igawas kay tungod init kaayo siya. So, oy, tuod di ay. Salamat kayo sa mga nag-subscribe na ako. Char, bitaw. Salamat kaayo nga ni-subscribe mo sa ako ang channel ko Nuhay. Pasalamat kay kung dako mura sa daghan kay no. Pero okay ra na at least. Naghapon mi subscribe na ako. Salamat kaayo ninyong tanan. So karon ako ipakita ang akong mga tanom nga naa diri sa akong likod. So kani siya pinalit di ay ni siya. Pinalit ni siya para naalay tanom diri sulod sa balay. Sa una nakabutang ni ngadto sa may kusina, tas ngadto sa may pagdayon sulod sa balay. Pero amo lang siya gibalhin diri kay para mausa lang siya pamisbis. Amo ba gibisbisan baka ni? Wala ko kabalo kung gibisbisan man ni sa akong kauban. So ako lang anay siya kitaon kay murag dry man siya, ako siya bisbisan. So karon kay close man diri nga unta pwede ra unta ka magkuhag tubig. Pero sarado man siya. So magkuha tag tubig nga rin dapit sa may kusina. Ato isod diri. Kay na ako'y balde pero wala diri Kaya nga siya sa taas ang balde. So, manan ko siya bisbisan. So, karon kaya manaman ko na bisbis sa akong mga tanong at ito sa kusina. Kinatay daghang hugasan. So, hi day ko ni Bianca. Kaya nagpa-shout out si Bianca. Murag true. Hi Bianca. So, karon kaya naday ko diri sa kusina. Na ako'y mga hugasan. Hugasan na mo kagabi na among gikanaan. So ako lang siya hugasan. Kaya nga no, mag-listen ko mag-Tagalog ko. Kaya nga no, akong naong Bisaya kay kog naong Bisaya sa akong Tagalog. Gahi kayo. Kapareho tagahi sa mong naong katubit ang mga naong nga wala na bayan.
isahang labahan. So karon kay human naman tagpanghugas. Nga rin na sadta kay manilhigta. So manilhigta din mga blisad ta sa mga. So, ililipat ko lang ikaw. So, human ako og silig-silig. Humanasad ko og trapo-trapo sa saog. Kasagaran pag Friday ako yun siya diri panuwasyan. Pero karon dili na lang ako siya panuwasyan kay last day wala man kayo may magluto diri ah. Kung everyday may magluto diri pagka Friday ako siya panuwasan kay usahay ang kanang mga sa mantika, mga nilagsik sa mantika. So ako siya panuwasyan. Ang kani siya, ang kanira sad na part kay oily man. Pero karon kay katong last mga pila ka days wala man kayo magluto. Kay kasagaran kadali ra kasagaran sa gawa nangaon sa misa gawas. And then now tas last day sa murag amo ra kasagaran food ang among giluto. So dili kaayo siya oily. So karon dili kay kung gamit og map kay ang map kung nga rin gamitin magka-kuhan man siya magka-ugaw siya pag-ayo. So ako kasagaran gamiton kana lang siyang trapo ako siya pason and then katong akong gi-spray para to siya sa sahog na kuan na cleaner. So mao ra na ako ginabuhat then karon kay para human naman ko og silhig so magkapian ko. So before ko mukaon sa kada buntag nag-inom ko og kani siya apple cider tas ako siya butangan og honey. So ako anay siya kuanan og honey ako kutsara ya tanga gamay usa ka kutsara tas di man na siya matunaw kung dili butangan na kog init tubig. So ako lang siya butangan og gamay nga init tubig. Para lang siya matunaw kay pilit man siya. Aron dili kay ko magtagalog, dili jud ko magtagalog ron adlaw kay tungod nahirapan talaga ako te. Nahirapan ako sa pagtatagalog. Tapos ayan na. So nag-color na. So ang ano ko ito apple cider. So dalawang salin kog nabatian na yung ani na maayo daw ko nun para daw ko nasakuan labi na kuno kay mga tambok ko naghan ko tambok so maayo daw ni siya. So pagkaman ako lang siya i-mix, ako lang siya butangan og
warm nga tubig. So after ana, inom mo na. Inumin mo na. Aslom, murag ang relasyon. Nagtikadugay, nagtika-aslom. So, hari, naghapoy Nescafe dire, pero dili ay kumugamit og Nescafe, dili ni siya. Ali, cafe ta, ali cafe. Ali, pal. So karon kay human naman ta diri sa kusina. So moadto ko og kung asa ta maglaba. Kung asa ta maglaba. Ako di ay kada adlaw ko maglaba. Kay para dili mapundo ang akong mga labhanan. Karon diranda diri. Welcome back! Nakaligo na ko mga beshiwap. Nakaligo na ang maid. So, karon saan na oras? Uy! 1:35 na. So, wala. Nagluto na ko og kanon para lunch. So, na ako'y sudan dere. Ang kagahapon naman nagiluto. Si, pinugunan. So, karon magluto ko og para pamahaw.